Pipila ka aksidente ang nahitabo human gibaha ang pipila ka lugar sa Iligan City ug dunay pagdahili sa yuta sa Zamboanga del Sur. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, usa ka balay ang naanod sa Iligan City dihang gilunupan ang maong syudad. Samtang upat ka tawo ang samdan, human nga natabunan og yuta ang 7 ka mga sakyanan atol sa landslide nga nahitabo sa Lakewood, Zamboanga del Sur. Makita sa video nga kuha sa usa ka netizen ang pagkaanod sa usa ka balay sa Puruksais, Barangay Palao, Iligan City tungod sa kusog nga bulog sa tubig sa Iligan River. Matod sa CDRRMO, kini tungod sa kusog nga ulan nga nasinati sa bukid nga bahin sa syudad nga konektado sa Iligan River. Bundak sa ulan dito sa upstream bukid. Bulto ang kwan tubig pag-awas mas tubig dito sa Iligan River. Pero wala naman po, nag-subside na po siya. Apektado sab sa pagbaha ang ubang parte sa Barangay Pugaan, human milapaw na ang Iligan River. Nalubog sab sa baha ang kabalayan sa Barangay Tubod, Purok Riverside. Hinoon, miubas gilayon ang tubig baha sa mong mga lugar. Alasiglio ka. Kira ba na lang dito tanon. Pakutangan daw nasi kauban. Kini ang aktual nga pag-rescue sa usa sa mga natabunan sa yuta atol sa landslide sa Purok 2, Barangay Gatob sa Lakewood, Zamboanga del Sur kagahapon. Din 7 ka sakyanan nga nangagi niadtong tungura ang natabunan sa midahili nga yuta. Daling nagtinabangay ang mga residente, pulis ug lokal nga kagamhanan aron maluwas ang mga nakasakay sa upat ka van, tag-usa ka SUV, tricycle ug motorsiklo. Upat ka tawo ang samdan kung asa tulo ang driver. Usa kanila daling gidala sa ospital human nakahiyagom og samad sa ulo. Sumala sa Lakewood PNP, mihumok ang yuta sa lugar tungod sa sagunsong pag-ulan, hinungdan nga mibigay kini. Gilayong nagpahigayon og clearing operation sa lugar. Sumala sa Pag-asa, Intertropical Convergence Zone o localized thunderstorms ang nakaapekto sa Mindanao nga naghatod og kusog nga mga pag-ulan sa pipila ka bahin sa isla. Busa gipahimangnuan ang mga nagpuyo sa low-lying and flood-prone areas ug sa mga bukid nga dapit nga magbinantayon kanunay. Masinati sa hapon or sayo sa gabi nga adunay mga pagdagom og inubanan nga adunay mga kalit mga pagulan, pagpanugdog, pagpangilat labi na sa mga bukid nga dapit. Epekto sa Intertropical Convergence Zone ug din aduna sa mga localized thunderstorms. Sara, sa karon nailhan na ang mga nasamdan atol sa pagdahili sa yuta sa Lakewood, Zamboanga del Sur ug sila sina Michael Pusaka, 44 anyos, Muhammad Mamadra, 41 anyos, Faisal Haji, 41 anyos og driver sa laing sakyanan. Kinsa wala na nakuha ang pangalan human nga miuli kini gilayon human ang insidente. Samtang sukad kaganinang alas 12 sa kadlawon, maagian na matud pa ang dalan kung asa nahitabo ang landslide. Kini pinaagi na pod sa pagtinabangay o sa paglimpyo sa dalan, pinaagi na pod sa efforts sa LGU. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.